Nas damgo na. So karon guys, lain na akong damgo. So sadyaw may noon. Bani ko rin to guys. Pakaon na sa iro. Tara, let's go. Domingo mayroon. Para ba ito pakan atong mga iro? Itong suruyo ng mga iro na unsar itong ato. Inanglan makakauna itong mga iro. So karon guys, pakan una kan ang iro kay kas China. Import na siya sa pakita ninyo kang iro. So tara. Mana pagkaon sa iro na ho nga. Kan kas China. So mana ni kang iro nga gikas China, payat no 1.5 million. Butan ni nga iro na usig. Tunay. Kuya ko iro. Usig. Iya, barog. Barog gamay butan naman iro ah. O lingkod. Kaon. Mo na ang iro guys. Ikas China ni mahal pa ito ni 1.5 million US dollar. Liro ni mo kaon ng iro ah. Oh. Usig. Kaon sa diha kay pasig kaon. Isda ra magsud iro kuyawan. Mo na yung kaganahan ng iro kay di basta ba. Usog mo kaon ng iro Usig. Pasig kaon. Kay mo na siya bantay man sa manok. Na manok pula gigas na siya Afghanistan. Wala magang iro nag-inuktok naman. Natok ara siguro ni. Wala bay daang tubig ani. Suga mo kani iro ani. Nah, isda ko dyan isa guys, kanang kiring iro Wala magatok anak itong iro. Gatok tayo man. Usig. Tunahe. Barog. Lingkod. Sit. Iyaw ka iro no. Sige ka ano nila. Ang nga na ng iro guys. Si Braulio nga ng iro Braulio. Kita ikog. Kita ano ba? Kita. Diwala ha. Ato na, inom. Ano na yung iro? Sa basta na Sige kayo dyan, kaya mo igsoon. Pakita po na igsoon mo dyan. Naman ka igsoon. Pas pikas kulungan. Bantay po na dyan mga baka.